niya. Kuan. Apay kuan ini kaning lamas. Lamas o atong kayon. Asukar. Asukar o. Ada kape. Mura project tahop no. Ano dili ni sa kaso bulit. Kasi nga ni unang pagtrabaho pero Pwede lagi na sa gulan atong kuan no. Kanang kinaon sa kuan ba? grinder mo ni. Ha? Grinder mo kani. Ay abog na dito sa kuan. Oh dito kuha na ko na sulod. Ay pagkadaghan kay diha bisa pag isa ka baril mong kuwaon. Isa ka sako. Butoy-butoy. Gamay na sa ako baril ba? Kundi isa ka drum. Tiguman ra. Isa ka laton. Ay, chocolate. Hindi mo tag chocolate. Wa pa mo katilang chocolate. Chocolate to ni Rote man eh. Chocolate ro. Ma-brown naman eh. Ay, brown. Halo-halo ini. Oh, no. Gamay ram na ko sa blanan. Oh, no. Asar mo eh. Ano yung timplahan anak katong lata bitaw nila. Katong dagko bitaw na box. Taman. Nato ila daghan. Mo na ilang gamit ng beso na. Kato gani nindot. Kato manindot kay kuan dili tumupilit. Gasan ra. Kumudangog man to. Oh. Kato gani nindot. Ngita ko to man. Panglaboy na tong nila. Labog na. Ikaw si kasabaan taning kabo ba? Magdali tao ang mga tagamit nagamit good. Dagan ka na sa tumulit ano. Sintang kawayan ba? Hindi man gud nila hugasan na gumagamit good. Basta raman kay ibutang lang. Ano? Sayang ang bulit. Kumot-kumotong tali. Para madali. Kusik-kusik kung ano itong kuwana ni. Pinan para di mga usig. Guys, dinanaon pag timpla ang foxy. Sige, ito yung panganatang gisagulan natin. Ano yung pula? Oo. Almagre. Almagre. Sa adlaw ugma. Bado. Ay magtrabaho di ugma. Pero ugma noon, uga na ni. Ha? Uga Ito na ipatong. Uga na. Dahil sapaw-sapaw na. Ipatong no. Wala na ugma. Ugma pa man. Asa? Oh. Ugma pa man sa trabaho. Mauga na mo po na gudugma. Tras. Ay, laki na manok diha. Anday manok diha. Gamit sa kulata. Plastar. Guys, mo nilang bulit guys. So, epoxy part B. Then Bostek El Capitan part A. Kaya wa ka kuan na ang mga tao nga uban na wa ka balog sa una. Pag Pagamit.
Pero ang nanganad na parang batinggol. Ang mga tao wala kabalo kung ano sa paggamit. Uban. Kung ano muna siya Kita kung wata naglukontra dito. ligoon pag human og ligo gamiton. Na bason ra bagin para makaligo. Hindi na rin sa puti. Ipa-inject ang mangho dito sa kasi may kamagwangan tong bae sa gawas no? Ah, Pa-inject to? Wala eh. Mo? Siya magiging nagmadang nga sila pinsikan. Mayo. Pinay taga monitor. Imang dapat. Wala gina-injekan sa inyo diri ang kuan side. na oy. Ano ba? Lang. Ayay, kay may eskwela man. Ano lang ato namin yun naman to. Mga ni Ano naman ang pa-inject ko siya? di daw siya kasuroy na. Ay, pastilan. Asar man ko ng suro. Igmahuman na. Alam magkuhan ng kalibutan. Magubot. Bawal kita na sa ako. Hindi man na mga sa itong lawas. Daot pa tadaan. Sa mo tagadaot. Mao. Ito. Daot pa tadaan na eh. Masa mo tagadaot ano eh. Tawa sa buhay karon. Daot. Sa mo tagadaot. Ninjikan dito. Inject na to. Puwang para daw katulo na imbis kay kaduhara. Mga manggaling. Kawalo daw tupukan. Junior ba nila? Giilan ta kanimo, kasi ikaw mo kawalo ka mo tupok ni ini kagabi. Wala, mampod ko lang ko. Sige rato katakatawa gabi. Wala mo ko nagkuha na to kay bugman. Buk ni ate kawalo. Wala din. Eh. Pakasan. Nakagkawalo eh. Kaisa, di na lang ginagpaalang-alang. Pag masugda na, di naman mahuman. Kasi mo na ikakutihan ako anong magbarnes. Bulit, dugay. Ano mga magbaligyan na yung likontra yung barnesan doon? Dili ay. Ano pangalan itong gamay niyo doon? Muhuran? Maribel. Maribel. Ano naman ang dalaga na? Wala man lang. Para sa inyo. Dalo naman nagkong mga bata ron. Bilya. Kaysa may magawang lambilya.
Siya mo tingali. Munghod. Ano edad si munghod ay? 16 na siya. Kapag siya kung bilya. Kursi pa. May balik, narapot sa cellphone. Huwag di masayok. Si Maman mo. Pwede rin, burger rin. Pampatindogin, oh. Ano pwede itindog, kupuan na, kuan ang sumoy, ulit. Diri day. Kapay. Diya sa lamisa. Bayana. Babag. Oo. So, nakuha rin ni Ugma. Ay ang manok diha kay diha man mag-hop ang kuan. Ang pamatang trabaho, ano. Sa naman mo, Tek. Dapat mo na ito, no? Agay na. Saan ka, Gerald na? Aray. Oh, ito kasi. Wala na yan ang gilabrahan na daan. Ay, kaluoy, gamay mo pag-ayo. Hoy! Ay, batasan ng tiguang. Tapos imong mama ay yak-yak diha. Ito ni kau ya deh. Barubong ito na. Amot. Rayo. Saan ng kahoy? Mama. Diba na, pinakabok lang ring nga na pundar. Pinansing ka to siya. Wala. Lansing sa soray-soray. Kuan na ba na? Pinsunon na ba na? Ha?
Pinisuno na na. O gani, asa ni Kwan? Dahil gamit niya wala. Dito mo na sa Skamboyo. Dito magboy at. Ambot ato kay nag-inom itong kungog. Sa pamilya god na lang. Inom lang sa namagin sila mapala na eh. Pagkapalahubog nila. Sila rin nga pa mag-harvest na ilang pagka-balungon. Badayo. Kaya nag-inom din na. Way mga pangako. Inom po. Inom magigapal siguro ito. Sinusunog na. Buslot to. Paano alam na trera na. Timplahon o barni. Sukol man yung muburot na ni kanay maili. Kuan. Muburot yan. Tanggal ra. Murag balon ba? Plastic balon. Kabulingit rin ako na yung baba. Tagi-tagi. Sa banta na yung kabuk. Tahak nang ining takwan no, hawaranan. Sumba. Dagan na ram day buslot na yun. Dagang kaya. Panigid ma oh. Napagid dito. Gamay ra ganin eh. Butag sarang uban wala man na din anak na. Ang uban di kayo pero ang uban grabe kalala. Gabok mo gud. Ano maglagot ko ano. Magud ni apas. Maapas mo gud ni. Blender palubog nga gamay. Nawa man. Nagtahiran lang ni. Pergana niya na ito na. Makaon man gud sa kuan kini siya mawala ning bulit na. Makuan ang kuan kaning kahoy ma-libil ra. Yung sagwa diha na naipak diha. Pero gamay ra. Putim lang itong trigod, di man yung malalim good. Pero ano yan eh. Ano tagpilang box yung mga barnis sa John? Bot. Siya pa yung magbulit, di naman siguro. Dili na. Dali na. Kuning stone kay manaog na iba sa di mapilit og tarong ambak. Gani. Nangkat ito na. Pilit gud pero. Ada kuning dengan burot, ndak ko man. Lapos na siguro to. Ano lang bulit? Nanay bangon tayo sa lalam. Kasi nagtanil na. Pa-drive ba? Dengan burot na ugma. Bulit ang burot na yan. Maglagot ko sa akin. Bulit na yan ang burot. Pero lakay ni kay mga paksi. Ito sa may agi Darwin.
Ay, nagpuyang. Buhay o kang kuwan bakunol. Tipur maglitsyon tre. Baga mga ngabil, baga pag mga ngabil. Buhay. Sa una ramagi ka na. Sandog kan siya pwede na sandog. Walay ko walay ay sila ko sa libot. Star na niya.